Please subscribe. This is Lex Finoblog. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang Maayong pagbuminaw sa OFW Lex Pino nga Vlog. nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Suganda karon ang suwat tampo nga gipada dikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Albert. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminaw, pinaagi sa radyo ug sa online ining tulumanon bagong bayani. Dili ko mailhan nga usa ka bayot tungod kay lalaki man kog lihok. Pero medyo mahinhin lang. Wala ko'y kinikanan ug nagdako lang uban sa kong iyaan ug uyan. Igora sa kong nakatapos sa high school, kay nanarbaho man dayon ko sa usa ka kompanya sa MIPS. Bisan sao na ko pugong ang akong kaugalingon, pero maipog man gyud ko og sama na akong lalaki. Ani ko sugda na nga akong sugalanon. Tawgalan ko ninyo sa ngan nga Albert, usa ka OFW sa Taiwan, isip factory worker. Oh, okay na? Nakuha na ni mo akong itudlo ni mo, Donald? Oh, Albert. Salamat kasi mong pag-train ako, ah. Timan ni Bayagid, ha? Kay sa usalan ni mo kasayop, madamay ko kay ako kang responsibilidad. Makalaong ka nga, magmatngon gigo. Nga, di ko masayop sa kong trabaho. Kana, kay tingali, mahagkantarong ka, Donald. Aw, mau ba? Ikaw, ha, bay? Daan pagid lagi ko. Pataka lang karon. Patagkagon sa ba? Sayop man kuno sa hinaa karon sumuna huna, tawa na ka. Aba? Now, biyan ni mo, Donald, eh. Tingsi lang ka na. Okay, break time, ha? Anas kantin, Albert. Sige, tara. Manar po kong kaon, Donald, ha? Maro di mong ginanaan, bay? Kagamay ra ko na magikaon. Ana, pilar ko kaon, pobre. Gamay rabian nga akong bawnanan, alangan masadog akong sudlan og daghang kanon. Asa man ako'y butang. Mao day nga gamay yun kang tao kay tungod ang kinanaan mo nga pwerte lasang gagmaya. Pobre lagi. Astas kaon, nagdaginot mi kay sa nga nihit mo kayong bugas amo gud. Ha? Oo, ako makasabot. Magkasuod niya tapuhon, masayo na lagi ka. O unsay akong kinabuhi sa amo. Uban sa kong iyaan guyuan. Oh, wala kay mga ginikanan? Wala na taon. Sa'yo lagi nga mitaliwan sa laing kalimutan. La, sorry kay bay ha. Nga, napakisusi pagid ko ang mahina. Okay, Roy. Usbo na ko. Sorry. Sorry gid kayo. Ara, wala lagi kaso. Naunsa ka ba? Okay rin yung trabaho na ko, Albert? Donald. Pag-focus na niya. Okay. Salamat. Loy, unsa naman ang gibati na ko? Unsa mo giday ko? Lord, din taon pa nabangi. Bayot mo giday ko, Lord. Asa naman sa gahain yung uyuan nga may laki Albert oy. Lo, wala bagyo ko masayot ya. Si Papa, ma? Nangita kang Papa Kalex? O Irene, asa ba din nga mahani mo? Ay, tuwa sa tindahan ni ng pilang ay. Nag-inom na pod kauban siya mga barkada mga bulingit, ma. Lakaw ra gud be apasa ngadto. Ing nga mga onetas pa di hapon. Uy, di ko mauy. Sugmagan pala hinuon kong Papa Kalex. Masuko ra ba ito kapasapason? Onya, mapas mo tong amahan mo Irene. Sige lang tog inom nga way sod nga pagkaon ang tiyan. Ako din ang problema, ma. Hilo mo oy, padugon ko niya ng baba nimo. Ang pagkarito bada lang gid nimo da. Mamasisay sad ba? Hilom lagi.
Kumuton ko ron ang bakba ni mo, Irene. Ako nalay apas ni Tiyo Calix tiya. Ayaw. Ayaw, Albert, kitingalig madapuga na sa dunya kang tiyo ni mo. Tiya. Sige na. Manihapon na lang ta, dong Albert. O tiya. Oh, manihapon na dita, ma? Sige, ma, manihapon na ta. Unsa may sudan na to? Ikaw na, wagit kay angay nga mangitag sudan. Kita pulan ka madalbaho. Mumusod, uy. Sige na. Paghukad na, Albert. Sisay! Sisay! Uy, hala. Si Tiyo Calix tiya. Gano, oy, do, Calix! Niamis ko sinado! Dali na nga rin, kaya manihapon tag sayo! Tingog pa lang gani sa kong uyuan nga makainom bation ako kahadlo. Ilabi na gyud kay ako man pirming baigo sa iyang mga kamot. Maayo kayo wa pa magukad. O sa ba suda ng kaldero? Ay, kanoon unsa pa bandi ay. Kanon. Kanang usa nga gamay-gamay jutay ang gilungagan sa kanon. Isda na nga inunonan, do, Calix. Uy, isda. Usab na isdaan ay. Ay imo na paborito, isdang tulingan. Akong giunonan nga naay hapin nga udlot sa dahon sa mangga. Maayo noon. Bebe, dadaw na ako na nga dos ilang bilang. Tuwa bago mga amigo dito nag-inom. Maayo ng sumsuman na. Oh, uy. Gipalit man in taon ng Albert para isod ang taon din hisbahay, uy. Inagsugmaga, sisay. Ayaw in taon do, Calix, uy. Mabugat in taon ko. Mo para ba'y paghuwas na ko sa akong hilanat. Pwes, ayaw pagreklamo. Ha? Nakasabot ka? Ha? Naluto naman ang gilungag na kung kanon tiya. Unsa man, sugbaon tala ning buwad, magsugban ta. Odong Albert. Magsugba ta og buwad kay wa naman tay laing ikasudaan. Gihurot naman tong tiyo ni mo og daang usa ka kalderong inununan. Oh, sagdalan tiya. Kaysa madapatan na sa dunya ta ni Maayong Calix. pagpaminaw sa Busit Lex gid kayo Pino nagtawhana Vlog. ay. Nanay luto diha, ma? Gutuman na ako, eh. Ay nagsugba pagbuwad si Albert, oy. Paghuwat diha, tapulan kang dako. Diyos ko. Tabangin taong kuning akong kahimtang karon. Gamay lang akong sayop, may godahin ko sa kamot sa kong uyuan. Sa may angin akong buhaton. Aron magkalingkawas na ko aning giisip na kong kalbaryo. Kalbaryo kaayo sa kong kinabuhi. Mas bintahan na lang gani ron kay naam ko'y trabaho. Unsaon na lang kung sama niya itong ngawa. Pirmi lang ko niyang masikhan o baka masukmagan. Nikaluto na ko og kanon siya, sisay. Maayo hinoon, Albert. Pasensya na gyud ka, ha? Wa na hinoon kay mabawon nga sudan pare sa kanuni mo. Kayon saon, nga basiyo naman ang kaldero nga gidag balik ni Tiyo mo Calix karon lang kadlawon. Hulot ang inununan nga sudin eh. Nagdalan tiya, magpalit lang niya kung kwarta. Ay, kapait. Siya, sisay. Naluoy na kaayo ko nimo. Gibuhi mi nimo pinaagi ang imong sweldo. Apan ang uyuan mo. Nagmalan ka pa niya kung makainom siya. Sagda lang siya, sisay. Ato lang ang tuson kay... Giisip naman muna ko nga akong mga ginikanan. Nangamatay naman ko ng akong mamagpapa.
Catherine, ha? Trabahante na gyud ka. Kauban na gyud ako nga machine operator. Ha? Oo. Pero diha ko nakatanog naman so nimo, Albert. Salamat lang kayo sa pag-appreciate. Karon nga kauban nagdo sa trabaho. Gusto ko nga magkasuod pa kita. Ug unya, gusto ko masayod ko noon sa istorya sa imong kinabuhi, Albert. Ha? Kuan. Unya sweldo na to puhon. Imbitahon ka ngadto sa mong boarding house, ha? Ako bang ka? Salamat ba nga sa unang sweldo, kauban ako ang tao nga mo'y nagtudlo na ko aron makaton ko. Ikaw kayo, Donald. Lagi. Basta, ay kalimutan na. Sa suldo na to pohon. Tagay na ginagmay. Agig pasalamat ako nimo, Albert. Mao ba? Sweldo man na ni mong pizza ha, Albert. O bitaw tiya. Nanangin lang dyan ko ni mong daan. Nga, basinog madugay ko pauli niya ba? Imong sweldo ba yaon niya, ana, ha? Basig mo raw niya ng hurot-huroton. Nasayod ka ba yun nga ikaw ang among gisaligan din hisabay? O lagi tiya. Isip din ako pagsiguro nga kong sweldo. Kana mo'y husto. Paningwao lang sa dunya na ako nga masayo-sayo kong pauli tiya. Si Teo Calix ni mo. Mangayo ba yagid dayon na? Ayaw ba yagid tao na og daw iha? O tiya. Kapoy naman ko sige tambay aning bayo eh. Way sweldo nga mo paabot. Aw, panarbaho ay rin. Aron may kwarta ka na. Malingaw ka pa. Nga, kapoy sa dana Albert eh. Uy, Irene, dili taon ka anak kong dato, day. Maniti man ipirmi. Hala no? Maninuod lagi ni siya ay. Ay, bitaw, apply og trabaho aron malingaw ka na og may kwarta pagyud ka. Sige ba? Unya, pohon-pohon. Kana ba? Inala niya ko ha. Naramay hiring pirmi sa among kumpanya ko. Albert, Hmm. pangyuan niya ko bi. Unsam ta na? Sige, sulti lang. Unya ba sa sweldo ni mo pohon ba? Tagain niya ko para palit og panty og braha. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayunon ta karon ang suwatampo nga gipadangat gikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Albert. Akong gipailaning akong sugilanon, ang akong kaugalingon isip mahinhin nga pagkalalaki. Apan medyo curious ko, kamirag babae magug ko. At the same time, gisaysay-sad na ako ang karakter sa kong uyuan nga grabe kasalbahis o maoy mahubot. May anak sila nga kaidadasad na ako. Siya si Irene, apan labihang tapulana. Sa trabahoan, dali ra kami nga nagkasuod ni Donald. Kinsa sa silugdan, gitrain lang nako sa trabaho ug hangtod nga nakauban na gyud mi isip machine operator. Unya sa kong pagpadayon, Naramay hiring pirmi sa among kumpanya ko. Albert, pangyuan niya ko bi. Unsam ta na? Sige, sulti lang. Unya ba sa sweldo ni mo pohon ba? Tagain niya ko para palit og panty og braha. Irene,
Mao lagi nagingon ako ni mo, day, nga kung manarbaho ka, malingaw na ka, may kwarta pa gyud ka, makapalit pa gyud ka sa gusto nimong paliton gikan sa imong sweldo. Ay, dili ko nimo tagaan para palito niya na ako, Albert. O, tagaan man, pero kuan ba, Mayong pang-apply pagbuminaw trabaho. sa Lex Maabot Pino ra lagi unya Vlog. nang higayon na nga manarbaho ko. Pero dili lang sa karon good. Lingaw pa kay ko aning tambay-tambay lang diris bay. Unya laag pa gid everywhere. Sayaya sa. Mura dita ni pensionada. Bitaw do. Purasan. Wa de kay kwarta diha, Albert. Lo, wa narap ko'y extra di Chukalix. Nah, Para pliti-pliti na lang na akong nahibilin kay sweldo na mapod na ako sa sunod adlaw. Tabi ang iinom, uy. Wag ko iinom sugat pa gahapong adlaw. Unya na lang sa sweldo na ko, Poncho. Askang daw sa demo, Albert, uy. Chukalix. Oh, kira. Kasabre na yung coin purse. Di ba imuha man eh? Hala, nahibilin din na sa banyo pagkaligo na ko, Chok. Ikaw ba? Adnad na kag dinaw na ko, ha, Albert? Kasakit ko gusto nga gihiktan ni mo ginumo, Chok. Ay ako kaya na, Albert. Sugad sa gamay kapang bata, human na nga matay ang imong mga ginikanan, dinhi ka na sa akong mga kamot. O diya, karon magdinaw, ha? Chukalix. Hoy, usab niya, ha? Usab mo niya. Wabit ako magdinaw ni mo, Tiyo. O, sumagod. Bahala na malanggani o wakoy ako basta masiguro lang tamo. Inag-usba og sukman, Albert. Inag-usbe. Ay, ikaw man sabkod. Pasaya-saya ra man kag butang sa imuhang coin purse ga para pliti-pliti na lang ang sod. Sagli lang, Tiyo. Ay, gikuha na hinuon to ni tiyo nimo. Unya, nasukmagan pa gyud ka. Paitag, biya taon ng kinaiya ng iyuan na eh. Dong Albert, mangita na balang ka kag boarding house nga imong kaabangan aron malayo kas kasalbahis ni tiyo nimo ka Alex. Kaya imo na di kong hingin lang din sa inyo, Tiyo Sisay. Ay dili man sa ingon ana. Ang ako lang ba nga dili na ka makatilaw sa kahinapat ni tiyo nimo. Di ta mo biyaan si Ahirin din, Tiyo. Unungan mo na ako sa kalipay kasakit kay pamilya mo na ako. Mo na akong kinabuhi sa amo. Ay, Albert. Mo na akong papel sa kinabuhi uban sa akong giisip nga pamilya. Uman mawaan ng kalibutan ng akong mga ginikanan, Donald. Pero, ay, nga nung di na mga ka manaog atong baya. No, tungod kay dili ko gusto nga tawgon unya nila og ingrato. Nga human ko nila gipad ako, muyano lang sa daay kog biya nila nga sama og way utang kabubuton. Buotan na kay ka, Bay Albert. Naglantaw lang ko og dakong utang kabubuton nila ni Tiya ug Tiyo. Mao nga bisan og giingon ko nila ini, pero lisod alang nako ang pagtalikod nila. Albert. Okay na gani, Bay? Or punaan ba yun na to niya? Wow, upat ka botilya nga beer. Tingali bayaw og mga hubog tanha. Hadi sa tingali, oy. Wow. Bitaw, salamat ha. Medyo nigaan ang akong paminaw nga akong napahungaw nga na nimo ang tanan akong mga kayubos nga to nila. Sa giisip na akong pamilya. Bay, di ba ningon ko nimo nga gusto kong magkasuod pa kita? Oo, ug salamat sa kayo, Donald. Sugad karon Bay, ni anak ko nga imuhang kasumbungan. Di na ka magluom-luom sa unsa may mga kaskitan nga imo unyang ma-encounter. Proud yung kay ko nga niabot kas kong kinabuhi, bay. Usa ka matuod nga higala nga andam maminaw og bakigunong. Ibawas lang ko si mong kaayoy. Sabi mo, Bay Albert, dili sa yun ang mangita og trabaho karong panahon na. Ilabi na sa sama na ko nga. High school graduate lang. O pinagi ni mo, napahimutan ko sa kompanya tungod sa imong maayo o pasinsyosong pagtudlo na ko. Bay Albert. Nakaingon ko niya tuntungoda nga gasa sa kaitasaan ang panakaila namo na Donald. Sige na eh. Sugdanan na to og tagay amber nga imong gipalit kay di ra ba ko pwede magdugay. Tagi sa glingaw ang imong kaugalingon nagsawi. Mao lagi.
Salamat ha, Donald. Ha? Salamat sa unsa ba? Basta kay salamat. Daghan ko og nakatunan gikan nimo. Karon ka lang na uli, uglahom ng gabi. Unya hubog ka pa yun? Ay nga no, good intahon nga nagtuon ka naman po na ng inom-inom, oy. Nagainom na ko siya, sisay. Ha? Chukalix. Karon, nagkat-on pa ron kag inom-inom. Hangtod sa sunod, magkat-on na po unya kakon unsaon sa pagsukol dako. Ha, Gilbert? Dili, Joy. Dili. Dili. Ha? Yata gantiya ni mo si sayang tanan ni mong sweldo. Kay ipamalit pa na natong konsumo. Naabay kuryente og tubig nga bayranan. Plus, pag-inom pa dako sa kong mga barkada, ha? Oh, siya. Ang lugar niya sa ako, sisay, ha? Hilom ka, Lex, oy. Lumag sa kabaya. Inangkula ka, ha, sisay? Jo. Alam kasukis tiya sisay. Ilbert. Exempted unang eskulatan na kurundo kay sweldo man nimo. Di ko gusto nga masuhong unya ang swerte. Aron ba makalikay ka sa kasalbay si mong uyuan bay? Asa kay maayo o mang-apply ka para sa laing nasod? Dugay ko na ginunta ng ipangandoy bay, pero wam kay passport ug visa gud. Sa pasad. Sakto ra kayo nga kung sweldo sa mga gastuhan sa bay. Di na problema oy. Tabangan ka. Saan mo ko no? Mag-inquire ko ha. Oh, ikaw day waday kay plano. Na. Meron pa man ganin akong ning experience sa pagpanarbaho din eh. May ka kay taasam kag working experience. Sige bi, tabangi ko, Donald. Ay, na-encourage naman ako balik na magkatrabaho sa abroad eh. Kinigid si Donald ba? Siya gano'n nakaingon ani. Tay, kay bago kung sa imong giuna-una diya. Oh, ha? Awaoy! Karon, na-prove na gid ako nga interesado yung kang makatrabaho sa abroad, Albert. Sa ako nang ingon nga dugay na ako ng pangandoy, Donald. Magkatabang ko sa kong mga mahas kinabuhi. Di mo sila Mayroong ang pagbuminaw sa Lex. Lex Pino Vlog. Himuslan ka man lang nila. Oh, Donald, Imong kaugmaon mo ipangandami, Albert. Dili ang mga tao nga giisip ni mong pamilya, apan di ay gigamit ra ka. salamat, Donald. Gasa kagit sa langit aron ka, aron ko giyahan. O aron mahigmat ako sa kamaturan. Iyara ko, bay. Higala. Ako kini nga imong matuod nga higala. Oy, wow ha. Nindot ka ng imong plano nga nahuna-hunaan, Albert. Tuloy-tuloy ang happiness ni Papa Calix de ani kung tuanaw niya ka sa abroad, Albert. Ha? O niya, kanus aman ka na mahitabo ha, Albert? Sa pagkakaroon, plano pala na, pero ako ginabuhaton, siya sisay. Suportahan ko ikaw ni anang imong mga pangandoy. Apan ang problema kun, asa ka mangita og kwarta, ay mahal tingali ang maggasto ni anak, no? Kung madawat lang ko manpower agency, mahimong sayo na lang unya kayo na may tabo siya. Mao ba di ay? Maningkamot ko siya. Og aron ka gyud madasig ni anang imong paningkamot. Kaming imong pamilya ang himo ang inspirasyon. Kay kami lang ang matuod nga nagmahal kanimo, Albert. Kanong imo mo kung gipanis yung boarding house, Donald? Kinatay suryahan nga importante kayo. Bayson saman. Sa imo niyang pag-abroad. Tinuod ka, Donald? O lagi. Kaya ang ginquire na kong manpower agency na sila hiring nga factory workers para sa Taiwan. Mo-apply ko na, Donald. Tambag lang na ko ni mo, no? Usahagin ni mo na huna, ha? Itingalig, nig-abuto niya sa gayon nga, malarga ka na, atras na sa dunya ka. Di narbag niya na mahimo kay makabayad ka gano'n na. Wala makapugong sa kong mga pangandoy nga makalarga sa abroad. Wala na Donald. Mr. Albert, right? Yes, ma'am. Ipadapag yapon ka sa Manila.
Tungod kay naa didto ang dugang nga mga requirements nga mahimo makapadali sa imuhang deployment alang sa laing nasod sa Taiwan. Willing ragyo ko nga mosunod sa unsa may mga rekisitos, ma'am. Well, maayo hinuon. Ang sama kanimo mo ay among gipangita sa usa ka aplikante aron mamahimong OFW. Salamat, ma'am. So for now, hatagan ka na mo og mga lista sa mga requirements nga mao'y imong kumplituhon og process, ha? Yes, ma'am. Haya-haya gud ni mo, Albert. Mular ka naman di ka sila nasod, no? Asa ganito? Sa Taiwan, Wow, kanindot. ako ay katambag ni mo ba? Pang-apply gyud og trabaho. Kay mas nindot yun ang nakakita ay rin. Bitaw, uy. Mangurso na gid bitaw niya ako. Dalawa na sa bitaw na ko mga play, uy. Ay, madlok na ka nga iguro man ka nga mo presentar sa mong kagalingon. Nga manarbaho ka og kuan ka ng angayan kay ka sa posisyon nga para gyud nimo. Maayo kay nagsugod na day ka og panglukat sa mga requirements nimo. O tiya, sisay. Aron makalarga no niya ko pengos Manila. Ako do. Sa akong bahin, uyod ako nga mo abroad ka. Basta ayaw lagid og tausab gari na mo, ha, Albert? Og ayaw gud kalimot nga dako kay ka og utang kabubot o namo ni tiya nimo. Chukalix. Ayaw gud po diyan ang pagkasultiha. Oy, Do Calix. Oh, Do Calix. ayaw ha? Kasakit ba sa iyo? Akong api nga ni Paka sa imong pagtamparos. Oy. Magmatngon ka gyud. Ay kung badlo nga ilabi nag husto nga kung gisulti. Nagkasabot ka? Naanad ka na lang yung panapat na mo, ha? Gaan ka ayo kag kamot. Ako'y magbuot ninyo kay akong pagbuot ang masunod inibaya. Ha? Ikaw, Albert, nagkasabot ka? O tiyo, kasabot man. Kada, naaramaday na. Ha? Taga ikugwanta ninyo, be. Naroon di mo na ko andaran. Unsa? Kwarta! Tiyo, gamito noon rabanin ako alang sa mga requirements na ko ang kwarta. Dinalian ko ni Tiyo kay ipada na ako nga to sa Manila kung mahuman na niya ni nako kung process ang tanan. Wa ko'y labot, ana. Ang importante nga mahatagan ko rin mo sa akong gipangayo. Saman, ha? Sige na, Albert. Tagain na lang si Tiyo nimo si Agipagayo aron malinaw na tangani. Sige na. Wataga? O pugson ko pagguha gikan nimo kanang tanang kwarta nga naa karon nimo, Albert. Gamito no lagi kay ni nako taon, Chukalix. Calix, nausa ka pa! Ha? Nagunto lagi. Pumanay ko sa kong kop. Ya, saman. Chukalix, anong daan makikagkamot, Tiyo? Sobra naman po ng kinaiya ni mo, Calix, oy. Og patyon ka, tiga sisay. Ayaw, Tiyo. Ayaw ko sa aspi asisay. Nanang kwarta, Tiyo. 500 ni, dawata. Oh. Naaramanday na. Padugay-dugay pa yun. Buhatag ramanday gihapon ka, Albert. Ha? Diha na mo. Dong, Sisay. nabunog sa dinoon ka. Sa sunod, hatag na lang ko tayo na aron way kasamok nga mo tumaw. Tiya, Nagkaila na ba yun ka ng uyuan ay mo ha? Nasalbahis yun ka ayon na. Pamatyon yun ta, kung tanaw niya, gisupak na to siya. kung magpabilin ko din nabalaka ko nga... Nabalaka ko nga dili na ko matumhan nga mong pangandoy, Tiya. Kay mahurot mo na niya pangayo ang kwarta nga gamitunon kay nako. Albert, Ay kabalaka, Tiya. Kay makamao ko nga mutan na og dakong utang kabubuton. Albert, nakasabot kayo ko ni mo dong. Sige, ayaw ka balaka. Anda maragit ko musabot kung unsa may imuhang plano. Priscilla, akong nahuna-huna nga mapakis ko na akong manatinguha kung dili ko mapiya sa Pinoy-anan sa akong uyuan o iyaan. Dagan di kay salamat sa mong pagsabot, Sisay.
Amping lang gyud ka nun na ha. Og pasensya na gyud ka. Nakatiming kag uyuan nga labihang kasalbahis. Way po angod. Ay, ikaw lang ka, Albert. At tulong ka sa akong boarding house. Okay rin kayo nga dito. Salamat ha, Donald. Dadala lang nga dito sa boarding house ang imong mga gamit, ha? Magkita na lang yata dito. Oh, Donald. Usbon ako. Daghan kayo salamat. Karon ako nakaamgo nga kinahanglan na giday kong manarbaho, Albert. Og dili na angay magsalig pa nimo. Salamat kay Mayong nagkaamgo rin yung pagbuminaw kahayon. sa Lex Promise, Pino Vlog. nindot ka ng manarbaho ta. Ug may kaugalingon tang income. Salamat ha. Og hinaot unta nga bisag dili na kamupuyo din pero maduulan paghihapon ni ka og masumbungan pa ka sa akong mga problema. Makalaom ka, Irene. Way mausab. Ako pagyapon. Doon lang ko. Sangpita lang ko og naaragid ko. Ha? Oh, Albert. Salamat yung kayo kay imo kong gipapuyo din sa imuhang boarding house, ha? So, salamat. What are friends for, di ba? Sami siya amigo ta. Usbon ako. Salamat yung kayo, Donald. Mas mayong ni agad din ako bay. Sa di pa ka makalarga nga tos mila. Kay di na makayo na yan no ang imong salbahis nga uyuan. Mawagit. Paitabitas kong tiyo, eh. Wagit si kaluoy. Kaan kay si kamot. Di masa kam sukol ko. Maong kiyabosaran ni ka. Ah, diri ko. Mahadlo kong kabaan. Sama na bayan ako siya sa akong yung kaugalingong amahan. Excuse me. Aplikante po ka, sir? Oh, sir. Ako rin si Dudot. Ikaw? Ako sa si Albert. Kuan, naka-comply na ka sa mga requirements? Oo. O, sama ni mo, nagpaabot lang og update gikan sa HR. Mabade? Uy, Kinsa ninyo si Albert? Ako sa Albert, sir. sila. Kini si Diosdado. Asa man ni siya ro? Ako na. Ako si Diosdado. Ikaw? Okay. Ako. Saan mo nga rin mga sirs? Kag ipatawag mo Ma'am Celes. Sige, tana. Musura ta. May bawanin na turon. Oh, sige. Ha? Albert? Yes, ma'am. Diosdado? Yes, ma'am. Okay, congratulations. Ready na inyong plane ticket para Manila. Sa sunod alaw na inyong flight, og adto ka mo i-house sa atong accommodation sa Pasay area, ha? Ma'am Celes, salamat kayo, ma'am. Salamat din kayo, Ma'am Siles. You're welcome. Og, good luck ninyo pohon, Albert and Diosdado. Happy ko para nimo, Albert. Alang sa katumanan sa mga pangandoy. Salamat, Donald. Di na ko makalimtan ang imong kabuutan kayo. Nga rin ako. Ay, sus. Dako sabi kang nahimong tabang na ko, Tribay. At least, sa atong friendship, nagkatabang taso sa gusa na to. O ginaot pa unta nga bisan og magkalagyo na unya ta apan magpabili lang nga establisado na to ang atong panagigala. Hangtod karon wa gyud sa masayod nga may kitaguan kong feelings niya. Wa sa masayod nga labaw pa sa pag-appreciate ang akong gibati niya. Oh, tonight, deep inside me, love you kayo taka. Aban kinaalan kong magpugong sa kong kaugalingon. Aron dili magkubangat nung panagkikala. Donald. Oh, Donald, I love you so much, my friend. Ay, mular ka na dahil kangatos Manila, Albert. O, tiya, o ato na pong kumanukat na ingos Taiwan. Ay, aping intaon dito, ha? Hingpit na gid niya ka makalingkawas sa mga pagdagmalitiyo ni mo, Calix. Pamilya paghapon mo na ako, tiya. Bisan pa man sa pagpasakit ni tiyo na ako, apan sama na sab siya sa akong amahan. Albert. Manawag na ko ni Irene, tiya. Pasinog, gusto siya nga mo pagikan ako nganto sa airport. Kung may time siya. Oh, sige. Kontak ka lang niya siya, Dong.
Amping mo diha, siya sisay. Magbawas na niya ko sa inyong pag-atiman o pagpadako na ko tiya kung tuwa na niya ko siling nasod. Donald, mo ni siya si Irene, akong first degree cousin. Oh, hi Irene. Musta ka? Hello, Donald. Okay ra ko. Medyo sad lang kay mularga naman ni laing nasod ako igagaw good. Gusto na niyang makatabang ninyo nga iyang pamilya? Tinood na. Wala na mo ko'y pamilya. Kundi, kamura, Irene. Si Tia og si Tio, bisag bangi siya usahay na ko. Pag-amping ba dito ha, Albert? Oh, Irene. Salamat kay Day. Nakalarga gid mi sa Manila. Kauban ako ang laing aplikante nga gingan nagdudot. Inspired ko tungod ni Donald. Apan kalit kong nahugno sa diyang nasayran ako nga nakagusto di ay siya sa kong agaw na si Irene. Tungod ni Donald, ako nasayran sa kong kakalingon nga bayot ko di ay ko. Misamot ang kasakit sa kong gipati sa diyang nanawag si Irene ug maoy nagpahibaw nga nanguyab niya sa Donald. Murag nagisi ang akong kasing-kasing. Wa gud ko'y gisultihan payon sa akong nadiskubrihan sa akong kaugalingon. Bayot ko di ay ko. Pero ako ray nahibaw. Hangtod nga nakalarga mi sa Taiwan, unya sa akong pagpadayon. Isalig lang yun nato sa Ginoo ang tanan bay. Tinood na. Kay paswerte hay lang ang kinabuhi so sa ka-OFW. Sama sa uban nga tao pas pag-abot apan pagpauli o sa nakakargamento sa Pilipinas. Uy, kulba po na na bay Albert, uy. Ingon na ang realidad sa kinabuhi by Dudot. Aw, hinoon sab. Daghan ang mga balita bahin sa mga OFWs nga nadisgrasya in taon sa lain-laing kanasuran. Subo kayong palandungon, oy. Mga matay ang OFW nga maisip kini nga mga bagong bayanis nasod sa Pilipinas. Apan wa ilha ang yangungo o pagpakabana. May nakapait bitaw diha. Stila na eh. Ang mga OFWs nakatabang og dako sa Mayong ekonomiya sa pagbuminaw nasod sa Lex tungod sa Pino dollar Pride. remittance. Apan kuwang sa pagtagad sa mga hingtungdan nga mga ahensya. Husto ka, bay Albert. Kumusta mo mga kabayan? Maayong pag-abot din sa nasod sa Taiwan. Ako day si Jing. Tawagan ko ninyo og Ate Jing. Salamat, Ate Jing. Ako rin si Albert. Oh, ako sabde si Diosdado, pero dudot ang akong angga, Ate Jing. Nalipay ko nga napunan na sab ang mga OFW nga ni akaron aning atong kumpanya. Nalipay sa mi nga nahimamat ka na mo, Ate. Oh, mo na tinuod, Ate. Tuod di ay ba? Pangandam na mo ha kay few minutes from now. Dadon ko kamo nga to sa HR office aron mahimamat ninyo si Madam Chang. Excited kay ko nga masugod sa trabaho. Hasta po ko. Aron nga, magka-sweldo na dayon, ano niya ta? Sa pizza nga ating sweldo. Ay, asa naman to si Ate Jing. Ay, nga, wala naman taniyang nga ribalika. Uy, basig, wa pa sa itong giingon niyang Madam Chang sa HR office. Abasin po. Nagabantay ka ba? Ha? Saan saan? Katong Ate Jing ba? Okay, nga naman ito si Ate Jing. Bisan o medyo idara na siya ba, pero busog paghihapon o guwapa. Bitaw, no? Ikaw kay litawom ka. Panguyabi. Trabaho atong gianhin din dili uyab-uyab. Nagits na mo? Oo, may punto sid ka na. Gusto ka, mao nga mas maayo gyud nga atong fokusan ang trabaho, bay. Di ba?
No? Kabayan? Oh. Tana mo. Ihatod na muna ako sa HR office. Nagpaabot na ninyo si Madam Chang. Yes, Ate Jing. Tara, Baydudot. Oh, o ba, Albert? Albert? Yes, Madam Chang. Chotato? Yes, madam. Welcome to our company. And I hope you are a good workers. Okay? Okay, Madam Chang. We try to do the best. We will work hard, Madam Chang. Okay. Good luck, Filipinos. Niya na kita sa tinuod nga action, Baydudot. O ba, Albert? Mao ni? Kugi lang ta. Kay siguro ko nga naagay nag-obserbar na to sa atong performance sa trabaho. Nya, saman, kabisado rin mo ang machine nga gigamit bay? Medyo lahi sa akong naandan pero makarelate ra ko. Kwan, universal raman sa ni noon. Kanang ang iyang standard. Mao ba? Kung naa kay dili masabtan, dola lang ko nga rin, dili sa akong station. Oo, o bay. Laban lagi tayo ni bay. Taiwan na ni, di na ni Pinas. Hi, Mr. Young. Oh, hello, Mr. Ebert. How was the first day of work? Very nice. I am really enjoying on what I was doing. Okay. By the way, let me ask you this question if you don't mind. Yes, Mr. Young. Oh, are you a street gentleman or you? Mr. Young. Oh, sorry. Forget about it, please. Excuse me. Noong samto siya. Nga naman ka nga nakapangutan naman siya og sama niya to. Hindi mo rin nauwaw og di kalit lang biya. Nga naman ka to si Mr. Young. Albert, salamat kay nanuwag ka. Maneng akong roaming number nga gigamit din sa abroad. I-save lang palihog, Donald. Sige, Albert. Yun na, kumusta naman dahil mo ug sa akong igagaw? Okay ra gud. Happy mi sa akong relasyon, bay. Kamo na giday officially. Oo. Happy ka ba para namong duha ug sa imong igagaw, bay? Oo, happy gyud kay ko para ninyong duha ni Irene. Salamat kuno. Salamat. Uy, ikaw na sa Taiwan. Wa ba gid ka makakaplag og maayong babae nga imong uyabon? Babae ba, Roy? Sahay, kapoy sa nang kinabuhi sa? Uy, ano ba nga nakasulti mo ka na... Bay? Basta lang. Feeling ko lang nga gikapoy na jud ko dudot. Uy, ipada, kay mas stress out ka. Lami ipakabuhi kung malipayan ka. Hmm. Labi na og inspired ta sa usa ka espesyal nga tao sa atong kinabuhi. Mhm. Pero murag gidatugan sa kalibutan ng atong dughan. Lami gihapon. Lami na lang italiwan sa atong kalibutan. Uy, Bay Albert. Ay, laban lang gihapon tas kinabuhi. Bisag usahay lisod ang sabton kung asa ta magsugod o kung asa ta pangita ang makapadasig nga kalipay. Way nalilong na ako bahin sa imong pagkatao. Tungod kay kanunay kong nagpakisusi pinaagi ni Dudot. Ate Jing. Ambot ba? Gaan lang gid kayo ang akong buot nimo, Albert. Salamat, Ate Jing. Og sa akong nasayran nga broken-hearted ka man kuno. Naka-decide ko nga magpaduol nimo aron makahatag ko sa akong tambag. Napresita ka ng bahinati. Salamat yung kayo. Magtinabangay ta aron madasig ang matag usa ka nato. Madawat man ka nimo ang akong gi-offer nga friendship. Of course. Yes, Ate Jing. Salamat yung kayo.
Ay, okay naman ang age gap ninyo ni Ate Jing bay. 49 siya samtang ikaw, 29. Isip po sa kahigala rigod ang gidawat akong offer niya bay. Oh, mau ba bay? Uy, stilan. Gwapa ba siya, og? Nindot ang kurbas lawas. Igot pa kayo. Dili mahimo. Tungod kay dili ko straight nga lalaki. Belbert, saan ka diya eh? Wa naman kong kadiha mo tingog. Wa man bay, wa. Murag. Laom na sad kayo ka o gihuna-huna. Buhiin na lagi ng mga problema. Lagi nga, nigapos ni mo bay. Bay Dudot. Salamat sa time nga imong gihatag nako, ha? Nag-enjoy gid ko sa imong company. Ako nga nga mga pasalamat ni mo, Ate Jing. Wag ilaay sa matag panahon nga kauban ta ka. Salamat din kayo. Kampante kayo ko sa atong pagpaminaw friendship, sa Albert. Lex Pino Vlog. And I hope nga ikaw po unta. Of course, yes. Kampante kay ko sa atong panagsuod, Ate Jing. Nindot ang salida, no? Oh, Ate Jing. Albert, gitugnaw man ko, uy. Mo gakos ko nimo, ha? Oh, sige, kakos lang. Dali, bidali. Uy, nagkurog yung kus katugnaw, Albert. Unsa kyuday ko. Kanilot kong gipati samtang nagkakos yan ako. Lumay ka iyang panit ng bidapat sa kong panit. Di tingali ko bayot kay Morg. Napukaw man ang akong pagkalalaki. Nag-enjoy gid ka sa inyong date ni Ate Jing, no? Medyo. Huwag kang tanang stress sa mong panagkuyog, eh. Wow. Yun sa ka ni Ate Jing, ay, yun sa ka ni Ay, siya. ikaw ron. Lipay sad ko para ninyo bay. Hinautong ta nga, kamo na ginoon niya, usa, ani mga adlaw. Bay Dudot. Wala ginong ko makasabot ako. Ug bayot bagyo kong tinuray. Nganong diha may kainit nga ni Spark sa akong pagkalalaki sa diyang gigakos ko ni Ate Jing dito sud sa sinihan. Kinuha ko, unsam ka ni. Pero nakagusto ko ni Donald. Dito palang bahina, klaro na nga bayot ko. Hello, Irene. Albert, nautang balita. Irene, unsay nitabo? Nganong nagila ka, ha? Irene? Gisugo kong mama nga kontakon ka. Para paibaon ka kasi Papa Calix wala. Patay na. Unsa? Patay na si Tio Alex? Oo, Albert. Saya ka gaan og kabot og kahinapat niya. Nakasugat rin ka siyang tao ka mo patay niya. Unsay buot mo pasabot, ha? Nasige kanalis sa tagubog siya. Og yan nasukbagan ang maong tao. Wala kalimutan nga armado na yun ni Kutsilyo. Og gitunggap siya sa makadagang higayon nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Kinuo ko. Tio Alex. Tio. Igo na lang ko sa pagpahinungod og mga pagampo niya. Kay niyam ko rin sila layo na narbaho. Albert, dawata ang ako mga pasubo sa kalit kaayong kamatayon sa imong tiyo. Salamat. Dagagay salamat, ate. Ingon ni Ana gid ang kinabuhi. O kung nganong gitugtan ka na sa Diyos, tungod kay naay iya-iyang rason. Gusto ka. Ug tingali, aron maibtan og tunok ang akong iyaan nga nag-anto sa iyang kabadlungon.
tinuod gid nga naay rason kung nganong nahitabo kini. Ay kabila ka, Albert, kay wala ko siya pasagdi karon si Irene o iyang mama. Daghan niyo kayong salamat, Donald. Dasiga in town sila. Kay layo in town kay kunila. Bisag wa ka uban nila, pan diamo ko. Ay kabala ka niya ng bahina. May plano gid ang Ginoo kung nganong gihatag kaniya ni Irene. Aron nakauban nila sa adlaw nga mabot kining maong panghitabo, kining pagbangutan karon ngayon ini. Sige lang. Manawag ron niya ko nimo ha. Balik kung kauban na niya nako ang imong tiya Sisay aron magkasulti bro niya mo. Oh, palihog lang niya ko ha, Donald. Albert, Bedonot! kanabay. Dasig lang yung kanunay. O bay, mo na importante aron dili ta dali nga mapukling sa mga pagsuway bay. As always, laban lang yun ta. Way pagkaluya. Kaon og tarong ha? Dili ba magpadas kaguol? Mukaw di ko og tarong kay na magkangamayo kayong nagatiman ako. Wow! Salamat kay imon na-appreciate ka ng bahina. Nakita mo na nako og nakadayag ko nimo. Happy bitaw ka nga. Giatimanti ka? O Ate Jing, tungod kay nagdako ko nga way inahan nga nagatiman ako. Naatod akong tiya apan lahi ra gyud kay nasa kuy agaw nga kadungan ako nga nagtubo. Makasabot ra ko kun mother figure lang ang imong gilong nako, Albert. Happy na ko anang bahina. Ate Jing, Ay, nakadawat naman ko sa gidangatan ni Tiyo ni mo, Alex, dong. tiya si Say. Bitaw, dong. Nakailang ka magani anhing Tiyo ni mo. Mo'y pagkaingnon nga sa iyang kagaan o kamot. Sa iyang kahinapat. Nakasugat ra gid og way practice. Napatiyan gid hinuon siya. Magpadaon niya ko ninyo dihag kwarta tiya. Sulti lang daan sa Irene. Oh, Albert, salamat. Dako na kayo nag-ikatabang aning naalaot intaw ni mong uyuan. Pagpakaligo lang gyud mo diha si Irene tiya. Sayod mo nga bisan pa man sa bati nga taras ni aning tiyo. Apan mahal kay ninyo siya. Albert. Bisan gani ako. Bisan gari rin ako. Bisan og kapila pa ko madapati ni aning tiyo pero mahal ako siya. Kay sama na sab siya sa akong amahan. Og sakit gihapon alang nako nga kalit kay niyang kining kalit niyang kamatayon. Salamat, Dong. Kay wagid ka mo bati og pagdumot niya. Bisan sa una-una lang, wag gyud ko'y pagdumot niya tiya. Buutan gyud ka. Ug kana ang ikapasigarbo ko nimo. Salamat tiya. Nagampo ba gyud ko nga unta? Hatagan ka og babae nga buutang magmahal ug mahigugma nimong tinuoray. Tiya sisay. Nakaingon ko sa kong kaugalingon. Nga tingalig si Ate Jake na mao'y tupag sa mga pag-ampo ni Tiya Sisay. Unya, nikalabay pa ang daghang mga adlaw human ni ato. Albert. Hey, wait sa Ate Jing. Wait sa. Oh, unsa man? May tugan ko nimo. Kinahanglan nga magkaibaw ka ani. Sige. Sulti kay mamati ko nimo. Sa dayon akong larga din sa Taiwan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Akong best friend. Oh, Natong higayon nga natubag ang among mga pangutana kung bayot bagyod ko. Albert. Wa ko'y pagtuo nga hingpit kit kang bayot. Ha? Nasuta na ako nga lalaki ka ni atong gigakos ti kasud sa sinihan. Ate Jing, Lalaki ka.
Lalaki ka og dili ka bayot, Albert. Lalaki ka. Natusulan ko nung sagyo ko. Bumunta niya, okay ra ka. Sige, sige. Sige, hubua. Hubua, Albert. Hubua. God, na-surprise ko. Birhin pa ka nga akong nahilabtan. Husto ka. Wa pa'y lalaki nga nakahilabot na ako. Ikaw ang una. Bisan sa edad ako karon nga maguwang ko nimog 20 ka tuig. Nagkonsensya ko. Nagkasa ko sa imong pagkababay. Naara ni mo kun muatras ka. Naara ni mo kun imong ipatigbabaw sa imong gunahuna nga bayot ka. Bisag dili. Jing, importante na kay kas kong kinabuhi. Dili man ko bayot. Kaya nasuta man ako nga nahigugma ko nimo. Ug labos sa tanan. Kamaumri ko aning buhata. Albert, sakit ba ya kaayo to? Ug wa ko mag 50 anyos, no? Wag yung ko makatilaw aning buhata. I love you, Jing. I love you more, Albert. Jing. Jing. Albert. Jing. Wow! Kamu rin ganda sa gwapa nga si Ate Jing, bay. O bay, bisan og maguwang na ko siya og 20 ka tuig, pero sure yun ko nga mahal ko siya og labaw sa tanan, nasuta na ko nga ako'y nakauna niya bay. Ha? Sa to? May nahitabo ninyong duha sa kama, bay, Albert? O bay, ug akong ipanghambog nga bisan sa iyang pangidaron, apan ako mo'y una nakahilabot sa iyang pagkababay. Lo, sortiho ko na mo ba, Albert, good. Congrats, bay! Happy ko para ninyong duha. Salamat bay, Dudot. Ano. So may sunod ninyong plano? Humano niya sa akong kontrata, dungan ko nomig Juan Pamaulis Pinas. Magpakasalmi. Sa katapusan, nagkasal na gami sa huwi si Irene. Congrats ninyo og sa ako igagaw. Bay Donald. Happy kay ko para ninyong duha. Ikaw na, ba, Albert? Wag may plano? Mayhap na lang sad ang mga adlaw ang akong pagkaulitaw kay inigulit na mo diha sa akong mahal magminyo ang pudmi. Kana! Amo ng atgan nga mahitabo, ha? Puhon, Donald. Pag-istorya sa mo si mong igagaw, si Irene. Albert, happy ko para nimo kauban sa ibong mahal karon gas Taiwan. Salamat, Irene. Happy po kay ko para ninyo duha ni Donald. Minyo na gyud mo. Ang pingi bayagyod ang gugma ninyo susag-usa, ha? Salamat. Si Tia Sisay, atiman na taon siya, ha, Irene? O taon, uy. Pinangga itaw na ako akong inahan. O pinangga sad siyang Donald. Magkitaw niya tanin niyo diha pohon. Mamauli may aron magpakasal ni Jing. Yan sa naman, ready na ka sa atong biyahe Paulos, Pilipinas? Of course. Ready na gid kaayo. O niya ikaw. Ready na sad kang makigminyo og tiguwang? Si tiguwang ba, uy? Sagot tayo tiguwang. Paniti o tiguwang ba? Di ba, anagon pang tanawon? Hoy, ikaw ron. Nari kita sa Mactan Airport. Oh, mahal. Gikan din ni mahal. Lahos ta sa amo, aron ipailat ka sa akong mga mahal sa kinabuhi. Humano niya, ana, adto na po ta sa inyo. Aron ako na po ang makigihimamat nila. Nakulbaan man ko, uy, mahal. Tingalig sa wayon ko ba kay imong pangasahuon nun, tiguwang. Ayaw gunan ko na, mahal. Nagbinahalay ba at ha? Karon, ako na yung nasuta nga mahal giday ko nimo. Yes, mahal. Labaw pas kong kinabuhi.
ikaw ang gusto kong ikauban hangtod sa kantoran. Salamat kaayo, mahal, ha? I love you. I love you more.